Sa unang pagbasa, ang atong gi tan-aw dinhi ang kinabuhi ni Propeta Jeremias. Nahimo siyang kaaway sa katawhan sa Dios, pero giwarningan siya sa Ginoo nga ayaw lag kahibong nga di sila maminaw kay ako ning gihimong tig-a ang ilang kasing-kasing kay wa naman sila magsunod sa ako mga pulong. Ang gisunod nila ang ila man noong tig-a nga mga kasing-kasing o hunahuna. Kani reality ni siya nga masugamak ang usa ka tawo nga sinugo sa Ginoo. Kay kanigong kalibutan giharian man gud ni siya sa yawa. Gingharian ni sa yawa ang kalibutan niya kay gingharian mas yawa, ang yawa gyud mo'y hawod dinhi. Nya kinsa to'y magtuga-tuga pagluwas og mga tao, maigo gid ta sa pagsalikway, sa pagdumot og kining gitawag nato bag pagbutang-butang, ma-misunderstood ta. Pero nagpabilin ang hangyo sa Ginoo nga matud pastubag nato sa Salmo nga kung makadungog kita karon sa iyang tingog, dili nato patig-ahon ang atong kasing-kasing. So kini ang katig-as kasing-kasing is a choice. Nya, kumusta man taron ani? Kamo dihang nagsimba, kitang nagsimba sa Ginoo, kumusta man atong kasing-kasing? Tig-a pa ba o malumo na, abli na? Naghatag na batag higayon sa pulong sa Ginoo nga mabati nato o ato hinong supo-supuhon? Pareha din sa atong ebanghelyo. Si Kristo dili lang pulong, apil ng iyang buhat, iyang gipakita nga ang amang nga giyawaan naayo. Nga pagkaayo na sa amang kay gipapahawa ni Kristo ang yawa, gi himuan hinuon siya istorya sa mga Pariseo ug sa mga leaders didto sa sinagoga nga ang iyang gigamit ana ang gahom ra sad sa yawa. Murabag si Kristo gi ano na gi belittle sa in English, kana bang gipakaubos kaayo ba nga mura siya og naggamit hinuon og gahom sa yawa aron pagpapahawa si yawa. Pero may jud kayo si Kristo, he is full of wisdom because he is the wisdom of God. Iya ra sang gigamit ang ilang argumento. Ingos Kristo, kung ang usa ka nasod mag-unay away, malusno gina. Kung ang usa ka gingharian mag-unay away, malusno gina. Kung ang panimalay mag-unay away, malusno gina. Kani nindot kani nga teaching ni Jesus ba? Nya ingon siya, unya ang gingharian ni Satanas ug mag-unay silag away, unsaon man paglungtad? Pasabot, makatugot ba di ay ang yawa nga ang isig kayawa niya mo mukuan niya mo kontra? Mura gipresentar ni Kristo, mga igsoon, nga kini sa diang mga yawa, united sad ni sila. Nagkahiusa sad ba, duna sad na sila unity. Nya mas united na sila kay kanato nga mga dili yawa. Ambot kamo sa inyong balay, united ba mo? Mga yawan-on man ko. United mo, basig yawan-on mo. So kini diang unity usahay, di sa ta kaingon nga Diyos nun gina kay naa nagkahiusa sila. Para na mga kana mga drug lords o nagkahiusa, ang mga manuyupay magkahiusa pud na, ang mga ISIS naghiusa pud na sila. Pero ang ilang mga tumong pulos-pulos gyud mga sala, yawan-on kaayo. So karon, unsa may gusto ni Kristo? Makaila unta ta unsa ang makapapahawa og yawa. Ug unsa may makapapahawa og yawa? Matud pa ni Kristo, ang gahom sa Dios, ang paghari sa Dios. Kana din atong moingon ta nga moabot kanamo ang imong gingharian. Usa day ana ka meaning kanang sa atong Amahan namo ba? Ang usa day anang meaning nga hinginlan unta nimo ang yawa di anako. Kuno be, ingna kuno nang imurong tupa diha, ingna kuno nga naa pa kay yawa diha o gingharian na ba nas Ginoong naa nimo? Unsa maroy naa sa imong kasing-kasing, yawa pa o gingharian sa Ginoo? Kay kanindot unta kon moabot ang gingharian sa Dios. Matod pa ni Kristo, kung nakapapahawa ko sa yawa, nagpasabot kini nga niabot na ang gingharian sa Dios. Pero matod pa niya, dinhi sa kalibutan, ang paghari sa Ginoo is a choice. Ingon siya, ang dili dapig kanako, batok kanako. Ang dili mutabang kanako sa pagtigom, pasabot, pag-unite, isip gingharian sa Dios, nagpatibulaag. So ang yawa, ang mga demonyo, united. Pero ang ilang ihatag sa katilingban, divisions. Divisions. Na united sila to divide and to destroy the community. Pero ang mga hinanib sa Ginoo, united sad. Pero ang ilang unity mo attract og unity sa tibuok katawhan. Mao na ang challenge karon. Abi tay nagpatambag nako, ingon sila nga, "Father, naay asawa ba?" Nagpatambag nako, wa sila'y anak. Niya, ang iyang bana nangabit, niya nakaanak pa gyud. Karon kuno ang iyang pangutana, ako ba ning buwagan nga wa naman siya nga magtagad nako o akong unungan? Ug kamo pa ato sa may inyong tubag? Wa naman gyud. Wala naman kita. Wala na may paki. Tuan naman gyud dito kay nalingaw sa kay siya dito kay nanagod si anak dito karing usawa may anak. Niya akong gipangutana, kinasal mo? Eh, siya, kinasal, Pader. Nako, pagpakamatay para sa inyong kaminyoon. Ana. Nya mao na imong pag-unong sa inyong kaminyoon. Kay ang inyong kaminyoon mao ang imong higugmaon. Dili lang ang imong bana. Kay kung nahigugma lang kas imong bana, karon imong bana tuan naman na mahigugma sa pikas, patay ang imong gugma. Pero higugmaon nimong inyong kaminyoon, maapil og higugma nimo ang bana. Ya, tubag sa tiyan ako, wa naman, Pader, okay ra man jud kay nako, gihigugma man gyud nako ang akong bana, gidawat man gyud nako siya, maglagot lang gyud ko sa kabit usahay nako. Ah, karon ang kuwang nimo, iapil na sa nang kabit og higugma, aron gyud mo magkahiusa. Sakto ka to akong tambag. Wa naman mo text na ako to akong gitiksan, ambot kaya ba katong gituman. So mao na siya. Mao bitang si Kristo hasta kaaway iyang ipahigugma siya. Love your enemies. Aron gyud magkahiusa kita. Love your enemies. Sige lang kag higugma na imong higala, apil imong enemies. Ya kini siya mo ni mo attract. Mo ni siya ang mo attract ba? Dili makakreate og competition, jealousy, divisions, wa na nang kompetensyahay. Mabitaroy ning donate nato dinhi, usas mga mi-donate ni palit aning ato ipamaligya nga mga slots. Ingon din siya, "Kusog ba jud ko mutabang, Father, bisan gali diri sa amo, sa among simbahan, mutabang mangyud ko niya kay napurma naman among simbahan, nanindot naman, stable naman among simbahan, anha na sad ko mutabang sa imong simbahan." So mura bag kana bang the sense of being one church. Nya layo ko kay siya, tuag siya sa laing nasod, unya ang ilang simbahan didto nga iyang gitabangan ta, iyang tabang-tabangan, wana okay na. Nya pagkakita niya nga kita dinhi nanginahanglan, tabang sad siya dinhi, wa gyud siya kaanhi dinhi, dili gani siya taga dinhi. So that is the power of God. Mo attract siya og unity. Og kanindot unta nga ingon ani atong bation ba nga wala na bitay hindrance with regards to place, color, hastang atong emosyon dili na unta babag aron ta makighiusa, makighigugma sa uban. Mao man ni ang pulong sa Ginoo, mao man ni ang sugo sa Ginoo, mao sad ni ang tuburan sa grasyas Ginoo. Munang niingon ta diri nga kung karon makadungog mo siyang tingog, Ayaw patig-aha inyong kasing-kasing. Ya, wa man gyud magsugo ang Ginoo nga hala pag linibakay mo diha, pag dinumtanay mo, pag dinautay mo, ang iya paghigugmaay, pagpasayloay. Nya ang mubuhat niini makabaton og gahom, makapakunsad sa gingharian sa Dios diha siyang kasing-kasing. Og ang makunsaran sa gingharian sa Dios, mubunga pud na siya ngadto sa uban. Mo na kana bitang mga anak nga mga buangon kay tanan, kanang namoy mga anak nga porte kabuangon. Ayaw mo pagsigig focus diha eh, sa pag-usab ana niya. Mag-ampo jud ko, Father, tabangi taon kog ampo nga mausab unta ning ako mga anak. Ako ana, di jud kay ko mo pabor ana. Sa may imong iampo nga ikaw mismo makapakunsad sa gingharian sa Dios diha nimo og kamao na kang mutuman sa sugo sa Ginoo, kay kanang imong kinaiya nga Dios nun maunay mutakod ngadto sa imong anak, kay sige gumugtipon das balay ang matakda na sa silingan nga ikamo may gakuyog. Pero magsige kag yaw-yaw, unya imo gid siyang usbon, imo gid siya yung pugson nga mousab, imo pa gid siyang sawayon kung moadto ngadto sa barkada na, musamot na hinunang adto na nunas barkada, magsigig kuyog, mahimo na hinunang layo kay nimo. Mo na si Kristo mikuyog nato. Gisaway siya, gisalikway siya, padayon lang gyapon siya kuyog hangtod yung nagipatay siya. Nisaad lang gyapon siya paghuman niya pagkabanhaw, "I will be with you always until the end of time." Kana bang di gyud siya mahadlok, sige lang yung kuyog hangtod sa katapusang panahon. So kita, kuyog-kuyog lang gid ta. Na kita gyud din sa atong parokya, gikuyugan man ta din sa atong mga proyekto sa daghan kay mga kaigsuonan, ato mga online parishioners. So salamat kay ninyo, mga online parishioners, ha. Ang kuyog mo namo dinhi, ambot kadumdum baka mo aning among parokya. Di sad may kadumdum sa inyong lugar og diin mo gikan. Pero ang ako ra gyung madumduman nga mag-abot ta diha sa Messenger og sa text. Pero nag-abot kita diha sa gingharian sa Dios, diha sa pagtuo, kuyog sa atong patron nga si San Vicente Ferrer, kuyog sa mahal nga Birhen Maria, kuyog sa atong manunubos nga si Kristo. O kining maong panagkuyog nato dinhi, mubunga ni magkita-kita lang ta didto unya sa gingharian sa Dios human dinhi. Muna'y gitawag sa atong text-text og kita-kits lang niya ta, no? Kita-kits. Ah, sige, manindog na ta.